daghana aning listahan. Sige nagpangutang di sindahan way bayad-bayad. Mangutang. Purdoy gini tindahan na wa na kita ika. Pangumpra ni kapuhunan ug balik ani. Patay lang yun ron. Nay mangutang ro diri nay mamalit diri ron paninglon ko ni sila mga utang kay di na magsilbi ni. Tinadagkuan ni mga utang way bayad-bayad. Sakit tao ron din lahang by Jim. Sakit. Kami inom kulapo eh. Utang ba? Hindi, utang. Hindi ka po, pag may kwarta, si kwarta. Kung nagpautangon, tistingan ako eh. Punta. Ito ba, nagnaitaw din amigo. Dong! Ayo! Dong! Ay naa ka. Dong! Kay sus, asa naman sa mangutang sa karon? Oh! Tay dong, ngutang o dong. Sus, utang na sa niya. Way bayad-bayad. Purti na yun. Taasa na mong listahan sa utang rin yun. Huwag yung bayad-bayad yun. Hindi utang na ko dahil mo ha. Puspuro raman to. Oh, puro puspuro lagi. Pero kadadlaw po kasi utang puspuro. Yung sa manim ng puspuro, gisangag niyo na sa inyo ha. Bungot kagang niyo mo dong puspuro rin dong. Dako tanga dong. Purti yun. Takuhay mo utang rin yun. Sapay ato dong ba? Wala kay bugno din kulapo dong. Bugang pula po eh. Dagang bugang pula po rin. Utang sa niron. Oh, ana gina dong. Atay sa dong. Oh. Redor sa ako dong. Redos na mo. Okay, pero ang mobile dong. Ako ang agaw. Ano ikaw, dili ikaw. Dili, iyan ang lista. Bungot sa ukok niron. Matablam gani pa doon ni. At Ano, utangan ni. ingon na to siya nga, utang dito, kaya ako lay bayad. Anak na si agaw. Ingon siya. Oh, Nya, asa may mga agaw ron? katong gikan sa construction. Ikas construction. Oh, construction. Sige, kaya basig na siguro tayo dikang kwarta. Oh, okay. Utangon nanti ka. Oh, tangan ako Siyam kayo bayad? Oh, siyam bayad man. Sige, sige. Yes. Abota sa kadot Sige, kay. dong. Ako, Redos, ha? Lami ay inom na gidani. Asa man. O, tara. Oy, sige dong. Gamay dako. Dako lang dong. Dako. Dako. Murag ba may dako, gamay lang. Akin na lang gamay. Gamay Sige, lang. gamay lang niya. Oh, Siya na lang ani ha. nasyari bayad na. Oh. Sure ha? Oh, lagi. Ikaingon nga siya mo bayad na. Oh, Kaya siya oh. matabla na di mo bayaran. Daghana na rabang utang rin may bayad-bayad. Eh, kusog may mga utang may bayad-bayad. Siya lagi dong. Sige ha? Siya salamat dong. Sige. Tilaw ni kubog na. Adik ko di ko sa GM di kay kabayad na mo ko itong akong utang at itong niaging si Mana. Priting na miyayin. Petros. Kasi utang mo sa kulay busog sa hangyo ang ginako. Kakaon mo ka ng humba ba? Hindi kayo. Mo inom ko. Redos kasi pagkautang tubal. Manam ko bayad. Dahan. Nawa gid ako na utang dito. Uy, go. Tibog nawa gaw. Kadamli kag redos lagi ko. Siyempre gaw. Pinalit ako ni dito ilang dudong gym. Pinalit ako ba? Pinalit. Adtol kita ko dito sa kay mangutang sa tagutom. Okay, kay gamay ra man kulang ro sa nako nga mapil ani gamay ra man utang sa gimuha dito. Hindi na siguro pagtungo to kay. Uy, Mga palit palit tayo na. bayaran nun ako pero wala magkakautang to. Kwarta ano na. lang doon? Kung ina na ko kung dakang ikakwarta. Aw, si kwarta na iskutan. Uy, problema na to pero gamay ra man ko man dako dito. Ay kali si pumutang. Utang daw ko magkayutang to ka. Wato nga to. Oh, Mistake pa mo ko na. gamay ra man kay kuwar man nako. Hindi ka pa inom ana nga. Gamay ra lagi kay lagi. Tinda bang niya kay. Ito ko na mga magpahilis at kung kaong kukumba. Kau kan kuan nang putaw. Ipahilis ang putaw. Digi ka na ba? Di gamay ra kay lagi. Puta dito ay sa pinalit ako pero di mo ka utang gid ako utang dito. Sige. Ako na lang gipalit. Ato lang ka ng imlong ka. Ay, Una pa ta mo. Balik dito. ay pangutang nito gumawa ay kay gamay ra na ako kulang ra ako ni. Ako lang ko ikaw. Sige. Sisiyar man mag-inom. Ito ano ko sa tindahan. Ngutang ko. Ayo. Oh, Dong. saya ko. Oh, may kinaa ka. Oh, Mobile kasi mong utang. Utang. Ana mo to si agaw nimo nga. Utang mo to Redos diri kay ikaw ko di babayron masig isugo kanya kay pabayad na sa utang. Pas kambuang nga kini. Kung ana. Oh, Inutang dito niya diri yang gidalo. Natagbuan ako. na inutang to niya diri kay ana siya nga utang sa Redos kay ikaw kuno pabayron kay bago kuno kag sweldo na kuno kay daghang kwarta. Pagdita, pagtingin.
kuan lang tawana. Nagkasugat kay porti uhawa lagi ko. Ari lagi tagbo mungutang puta ko nimo. Eliminong ta kay. Di na ko musugot nga mo utang ka kay nangutang to sa ikay babayron mo bayad ka to imong yang giutang utang mo sa tika. Di ka mo bayad away utang sa kay. Kurti na naghanap utang dre way bayad. Kawa di ko ani tawana. Karon balikon ko to dito kay. Nagadaha siya kay porti uhawa ang tanya. Mo ni man di ko kautang nimo kay nangutang dai siya. Ako gipinans. Oh, ikay ko nimo bayad. Patan-awa lang tawana. Ako tuon. Ato kay aron saat may bawan to kay ang yung utang dre way bayad. May pag imo to sundo nito. Ako tuon ha. Tuon Sige ko. sige. Sus partimbog na mga Red Doors si agaw oy bawat share ko mabayron ani. Ako na ablihan nila may kay kuan ani. Uy, di na di misit butang apa abridor kay abli na tikan ra. Di man kay oy baso. Di baso de. Lamia siguro tagay ani. Ay, nga, di ato ang hago ah. Utang ra si bayad. Luya. Tagay ko. Nawa. Luya. Go! Go! Balik lagi ka ko. Kami Wa asa. na kay gida lagi. Saan pagdaan ako gaw? Ano naman? Ay, isa ko, tagay sa tago. Pirti bitang lami Ay, agad gaw no? isa ko lang. Beki ko eh. Pirti lami agad. Bugnaw kini ka. Nya, imno ko ni gaw. Nakit kay ang mag like ako ginagpalit ani. Okay. Ako na imno gaw ha. Oh. Kay Ako ginagpalit ani. pait kay. Bugnaw ko na. Seperti lamigaw no. Lami bitaw kayo. Lamig kayo. Kay sunang ka. Ini ko dito nga ang kwarta. Mao lagi. Ako wala gawa. Awas ki inong gid gaw. Ay kasagaw. Kanang. Inong agad. Inom na sa kay. Sulaman nga. Gipainom sa gitang agaw kay ganihan natagbuan ako ni ganiha. Wa di ko paim na karon pagbalik na ko gipainom na ko. Nakaibaw na siguro ni. Na, kuha na ko non. Si William ko. Sige na kay bawo gaw. Sige kay bawo. Nakaibaw na ba kagaw? Murag wa ko kay bawo gaw. Pero imo isulti gaw. Kay bawo jud ko na gaw. Isa ba kay ganung horse? Di ba ganiha gaw? Oh. Natagbuan ta magaganiha gaw nga. Ah. Dito kagikan tindahan. Ah. Unsa may musulti niya ko? Nga, ipalit ka dito. Ako ni pinalit. O ni, ingon sa ko nimo nga, ato nang himnon gaw. Oh. Kay uhaw kay ko. Pagkatapos, wa di ka magpainom nako kay ikarami inom-inom. Okay, gamay raman. Pero sultihan di ka gaw. Ano mo gaw? Imo lang kong gibulog gaw. Nangutang ka dito gaw. Ako ang giimong lista dre sa kabayo nimo na gaw. Nakainom mo sa gaw. Nakainom mo sa gaw. O yang nakainom. Sakit kay di na kuputang mo to animal ka